Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maing buntag, sugbo itong atong Kabisayan o silangang Kabisayan kundi maabot. Kini atong Sibya, welcome sa GMA Regional TV Live. Pakita ninyo Lunes hangtod Biyernes, gikan sa alas 8 sa buntag. Another day, ug laing kahigayunan kapuso nga magpasalamat nga buhi gihapon ta. Taliwa sa lain-lain nga problema ug kalisdanan nga atong giatubang. Kapit lang yun ta, ang importante buhi. Good morning, sis. Good morning, Nick. Sakto juga next importante buhi. Busa laban lang yun ta, mga kapuso. And good morning kaninyo din ha. Nga mag-atangan kayo sa ato ang morning show program. Ug dili jud ni mapulaan mga kapuso sa pagpasalamat sa inyong suporta sa ato ang morning show program. And speaking of suporta, kami nang hinaot nga inyong suportahan ng ato ang Die Good on Air nga magsugod na karong December 1. Busa atensyon diha sa mga choir ug sa mga grupo nga mahilig mo kanta. Gamit ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko, kini inyong nadungog karon, pag-record lang mo sa inyong kanta o ipadala sa amua sa kagayunan nga kamo makita sa telebisyon. Apan sa di pataani, makapuso ari una ta sa atong GMA Regional TV Live Dance Challenge. Karon dungan atong tan-awon kining dance rendition sa female dancers nga Dominators Tribe nga taga lungsod sa Cebu nga. Let's watch this. Daghan kayong salamat sa atong mga kapuso sa Cebu nga may padala gyud og entry. Yes, and bisan kon manayaw sila mga kapuso, nagsulob sad sila silang face mask to follow the safety protocols. Tinood. Good job. Busa mga kapuso, karong buntaga atong hinabion si kapuso singer kay Real nga adunay bag-ong single para kanatong tanan. Ug ato usab mahinabion niya ang usa ka doktor nga maghatag kanato og katin-awan kung unsa ang mga paugnat sa kusog nga pwede kaayon ninyong mabuhat while practicing social distancing. Ug ato sa Baila-ila kining magtutudlo sa United Arab Emirates nga nag-viral sa social media gumikan sa iyang educational vlog content. Karon ato nasugdan ang Biztalk ni partner Cez kauban si kapusong Kyril. Kumustahon ta ang atong kapuso Soul Princess nga baguhay lang nakaangkon og prestiyosong award gikan sa pag-awit ang Proud Ilongga ug Proud Product sa The Clash kay Real. Maayong buntag, maayong aga kay Real. Welcome dito sa GMA Regional TV Live. Mayong aga po mga kapusong Cebuanos, and thank you so much GMA Regional TV for inviting me here. And thank you din at nakasama ka namin this morning kay Real. Kumusta ka na? How are you making the most of your time ngayon sa bahay? Yun po, dito na sa bahay, tulong-tulong din mami sa chores, and nag-help din po sa business. Baka naman, ma-share mo sa amin ano yung business na pinagkakaabalahan nyo dyan sa bahay ngayon? Seafoods po, seafoods. Ang sarap naman yan. And I'm sure kasi yung Iloilo is known for that, di ba, kay Real? Yes, yes po. And
Congratulations din kay Riel for winning the Awit Awards 2020 Best Performance by a New Female Recording Artist dahil sa song mo na Silent Rumblings. How does it feel na nabigyan ka ng ganitong recognition? Sobrang grateful talaga ako sa lahat ng tao na sumuporta sa akin. And grabe, first single po kasi talaga eh. So like parang iba yung impact sa akin, parang na-motivate lalo ako na abutin yung pangarap ko, yung award na to. Parang motivation po siya sa akin. At ngayong season 3 na ng The Clash, ano yung maipapayo mo sa mga Clashers ngayon para pagbutihan pa nila ang kanilang mga talento? Kasi gaya mo, di ba, pinagdadaanan na rin nila yung mga challenges na pinagdaanan mo din dati. Yun nga po yung biggest lesson na naano ko sa The Clash, yung mag-focus sa sarili mo. Kasi during the competition, marinig mo talaga yung mga kalaban mo na ang galing nila, gano'n, di ba? Parang ma-out of focus ka sa self mo, gano'n, na mababa na tingin mo sa sarili mo, gano'n. So, dapat po gano'n. Dapat i-take mo siya as na i-push mo pa yung self mo na maging mas magaling, gano'n. Tsaka, enjoy lang, di ba? At the end of the day, gusto mong marinig yung boses mo sa buong mundo. And kay Riel, ngayon, let's talk about your latest single, ang Gunita. Kasi ikaw ang sumulat nito, di ba? Yes ano po. ba yung kwento behind this song? That time, nag-reminisce po ako. And di ba po, pag nag-reminisce tayo, hindi natin maiwasan na parang may papasok bigla na memory na ayaw natin maalala, di ba? So yun nga po sa chorus part na, Gunita, minsay masaya, sana laging masaya. So yun po. And this morning kay Riel, syempre, kailangan namin marinig ang ating Kapuso Soul Princess. Baka naman, pwede mo kaming kantahan a few lines of your song para sa mga viewers natin. Sige po. Pumikit na ang mga mata, ngunit hindi mawala sa isip ang mga alaala. Kung paano ang mga ngiti sa iyong labi, kung paano magsalita ako'y napapatulala. Ang mga pangako naglaho, sang ito nagtungo. Sa bawat pagkanta, walang kaduda-duda, buong pusong binigay lahat ng makaya. Yun na po. Ang galing. And of course, ano din yung Christmas message mo para sa lahat ng mga kapuso natin kay Riel? Christmas message. Mga kapuso, laban lang tayo, okay? And sana enjoy niyo yung Christmas nyo. And stay safe lagi. God bless. Stay safe din kay Riel. Madamong Yes. salamat kay Riel for joining us this morning. Thank you. Thank you so much po. And that was Kapuso Soul Princess kay Riel nga mi paambit sa ihang paglampos gikan sa ihang pagsalmot sa The Clash hangtod nga nahimong recording artist ug karon nakaangkon pa og pasidungog. And more inspiring stories karong taud-taod sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso. Niya pamagyuta sa panahon sa quarantine. Apan doon na ni mga atleta nga mainguntang nag-return to play o nagbalik training na sa lain nga mga sports activities. Unsa may angayang timan-an sa mga magdudua ni mga kapuso o sa mga interesado sab nining matang sa paugnat sa kusog. Karong buntaga mga kapuso, mao kini atong hisgutan din sa spotlight makauban nato espesyalista sa internal medicine o sa sports medicine specialist Dr. Roel Dihanyo. Good morning, Doc. Good morning, Nick, o good morning sa imong mga tigpaminaw o sa nagtanaw karon nato. Daghan kay salamat, Doc, sa pag-uban kanamo karong buntaga tong hisgutan ni Doc. First up, pwede na ito ma-differentiate, Doc, unsa maning contact, non-contact sports kining nga mo ni basihanan nato, Doc, kung unsay gi-allow sa gobyerno o wala gi-allow karong panahon sa quarantine ning padayon pa man gyud, Doc, atong pandemic. Okay, so when you say contact and non-contact sports, that means ang interaction between the athletes no in a game no, be it an individual sports or a team sports. So when you say contact sports, mao ni ang mga sports nga gitawag natong high risk no, at this time sa COVID. These are the sports nga high risk nga makatakod ta or kung naman nay sakit no, mataptan ang no. Ang katong non-contact sports, mao ni sila ang katong ingon ta low risk no for contamination or for infection. Examples of contact sports are
judo, karate, boxing, kanang wrestling, no? Like rugby, no? Kay naagid ni sila ingon ta kanang magbangga, naagyoy ingon ta interaction gyud. Ang non-contact sports mo ni kasagaran ang individual sports mo nang after the ECQ katunang nag GCQ ta gi-allow dayon ang mga non-contact sports like lawn tennis, golf, running, no? And cycling. While you're on this, Doc, kani sa mga health protocol, Doc, kay, unsa may kamatuoran na di, Doc, kung you're into sports, Doc, pananglit lang, biking, or nag-jogging ka, or nag-run, Doc, do you have to wear masks, Doc? Kay ang uban, mingon kuno nga maglisod sila ginhawa, makaapekto niya sa performance. Studies have shown that even if you wear mask, this will not actually affect your performance. So, it's not true nga og mo bike ka or mo run ka and then you are wearing a mask nga maglisod ka ginhawa, no? There's no truth to that. But of course, it's a subjective feeling because if you have something covering your face, no, and you try to exert or you try to, let's say, run or you try to bike, no, some would have this feeling nga maglisod sila o ginhawa. But in reality, no, there's no truth to that. It's just a subjective feeling actually. Dok, karong panahon na, Dok, taw-taon naman gyud atong quarantine period, Dok. Nganong importante man gyud gihapon, Dok? Kadaghanan ra ba gyud nag-stay at home, pero nganong importante man gyud, Dok, nga doon na gyapon physical activity nato? Yeah, okay. That's again another good question, and that's another good point, no, that we should remind our audience, no, that even if you are in a lockdown, even if you are on a stay-at-home orders, it's very important for us to be physically active. I'm not saying you have to really exercise, but you have to be physically active because being sedentary in itself has a lot of detrimental effects. In other words, you are sedentary, nagsigira kag higda sa imong kama, sig tanog Netflix, tanaw kay drama all day, no? Dili maayo because you would be developing some complications, no, of what we call inactivity. So you become deconditioned, you develop weakness, you develop tightness, and of course it has some cardiovascular and pulmonary effects, no? Dok, karong panahon nga nag-lockdown, nag-quarantine, Dok, ang mga athletes, Dok, yun sa man nila ni pag-handle ani, Dok, kung unsa may angayang buhaton sab nila, Dok, aron di gud nila makalimtan or unsa man piskay gihapon ilang panglawas, Dok. Yes, okay. Now, you have to remember that when you become deconditioned, that means when you stop training, no? In 4 to 6 weeks time, whatever you have gained, maybe if you have been training for the last 10 years, in a matter of 4 to 6 weeks of detraining, you lose about 50% of your fitness level. So most of our athletes, most of the athletes that I'm handling, no, in the schools, in the teams, or individually, they were doing their training virtually. So they don't have actual training, they don't have actual games, but at least we are able to maintain their fitness level. Dok, kining pag-resume sa operations sa mga fitness gyms, Dok, unsay angayang buhaton, angayang timan-an nato sa kining mga nag-workout? It depends on the different cities and different localities because they have different guidelines when it comes to opening the gyms. But I can just tell you of I can just cite an example, no, of a gym that I'm handling in one of the main hospitals in Cebu, in Mandaue, no. So we only allow 50% of the total capacity of the gym per hour. So let's say if our total capacity would be 30, so right now we're just accommodating 15. And we have we of course observe social distancing and we require them to wear masks all the time. Dok, to cap this off, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon sa mga viewers, Dok? I would just like to remind our audience that at this time when we are restricted with our movements, no, be physically active, be creative, no, be unique. You can always do something to keep your body moving, no? So in other words, if you cannot exercise, just move it, because if you don't move it, if you don't use it, you lose it. Pagkanindot ana nga mensahe, Dok, murag mutop sa nako na personally, Dok, kay murag tungod sa kabisi, Dok, nawadan og time sa physical activity. Salamat kayo sa oras kag gihatag nimo kanamo karong buntaga, Sports Medicine Specialist Dr. Roel Dihanyo. Salamat, Dok. Salamat, Nick, og thank you, and hope you are all
okay and stay safe all the time. Thank you so much, Doc. We learned so much from you this morning. Daghang salamat. Balik pa mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pampag-anta ning mahigayon na atong inilahon kining nagpasiugda so sa ka-content sa social media mga kapuso, mga Bisaya ni sila. Apan talagsaon ang ilang content tungod kay dili lang pampakatawa, paghatag sa og pagtulunan labi na sa atong mga kabatan-unan. Mao kini ang Good Vibes Lang Academy. Karon buntaga mga kapuso, makauban nato ang usa sa nagpasiugda ini si Medyo Maldita. Good morning. Good morning, hello, mga ka-good vibes, mga good morning. GMA Live TV, okay, yawan. Daghang salamat Medyo Maldita sa pag-uban ka namo. Sa background ngano nakahuna-huna man mo ning Good Vibes Lang Academy. So sa una pa lang, Jud, ang Good Vibes Lang was just about pranks, anything that's actually funny pero nonsense pero funny. Nya kamo later on wala ni sabay sad mi sa needs of the needs of time. Pero kanang gikinahanglan sa panahon labi na kay pandemya ba niya mga estudyante kay kanang into online lessons sila mga modules. So we were thinking why don't we create something maka-benefit atong mga kabatan-unan, but at the same time we're actually very true to our core nga aligrita diri, like mo hatag kita good vibes pero at the same time good knowledge. Okay na. Kay interesting kay inyong content kay dili lang gyud kutob lang sa pagpasiaw, paghatag sa pag-impart sa og knowledge, morning watch, laugh and learn. Yes, exactly. And we're very thankful nga na-notice ninyo among videos kay kanang mao jud actually among purpose to impart knowledge kay in real life teachers man sad good me. You teach there sa UAE for how long na? So I've been teaching here in the UAE for 9 years. I teach physics to Emirati students, physics, chemistry, and math actually. Pero ako ang master's degree is in physics. Oy, na master's degree si Medyo Maldita. Kuya Juan. Wow, Kuya Juan, bili ba? Kay murag og imong tan-aw ng inyong content pananglit law of inertia, Celsius to Fahrenheit, pag-convert, mga ano yung mga lisod kay nga topic. Pero how do you simplify it para mas dali nga masabtan sa atong mga viewers, sa inyong mga followers sa social media? So we always make it a point nga ang language nga mong gamiton is something that's very relatable. Kunya kanang importante sad kaayo nga kung ikaw nag-explain kasabot jud kay ka sa imong gi-explain, otherwise di na nimo ma-explain og tarong. In fact, pag human na mag-edit sa video, among paminawon niya kung ana ganing murag naalagi part nga dili klaro, so among i-shoot utro ang video niya, i-make sure namo nga address ang tanang questions ba nga by the time nga mutan-aw ang tao sa among video, wala na sila pangutana, mo ana na sila Kasagaran mo obito gyud reaction nga mao di ito tuod ba? Mo na siya nami ganami nga nay effect. Medyo Maldita, for the information of our viewers lang kay ikaw ra man mo nakauban karong buntaga, asa man imo ba makauban, and can you introduce pod kini mga members sa Good Vibes Lang Academy? So sa Good Vibes Lang Academy naay duha mi ka main characters. Si Mysterio ang usa niya, naay nag kanang balik-balik nga guest kato si Medyo Chismosa og si Medyo Guwapa. O wala nimo na pangutan na Nico close, feeling close. Let's see. Kanang ako ra sabaya ang mag-edit sa mong video. Ano ba? Wala pa mi editor ana. So all around si Medyo Maldita dere. How is it like teaching there sa Middle East? At first it was actually very tough kay lahi kaayo ang kultura ba niya ang among mga estudyante, especially locals, mga dato. So nya kana ganing murag lahi kay sila sa Pilipino. Ang Pilipino mga estudyante kay they would really want to do well in their studies because we all believe that a good education is one's passport to a comfortable life. Onya, pero ang mga taga diri kay kana bang dato na magud sila daan, so kanang it's a bit challenging kung unsaon nila pag-motivate to learn, pero naanad na lang Sa mga nagpangutana pwede may mga gamayng background kay more mysterious man kay ni si Medyo Maldita, taga diin man day ka? So sige, times up ginhawas ako kay first time i-reveal sige. So
taga-Ormoc jud ko, taga-Ormoc jud si Medyo Maldita. Unya, pero nag-eskwela ko sa Cebu. Unya, pagkahuman sa University of San Carlos, I am a teacher by profession. So pag graduate ko Bachelor of Secondary Education, major in Physics and Chemistry. Ikaw unsa may fulfillment nga nahatag sa imong kaugalingon imo pagka magtutudlo? It's actually fulfilling kanang by the time nga muana ang estudyante sa amo ang kung dili tungod nimo sir, dili siguro ko ma-successful. Finally, sa asa kang ma-follow nga mga social media platforms Medyo Maldita. Of course, sa Good Vibes Lang Academy. Yeah. O unsay message nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? Yeah, so you could actually follow us in Facebook. It's called Good Vibes Lang. And then in our YouTube channel, Good Vibes Lang with Medyo Maldita. Ug sa mga nagtan-aw karon, I know that the world is really posing a very big challenge to us all. And for more than anything else, I think karon siguro ang panahon nga dapat magkausa ta labi na sa social media nga murag usahay di na ko ganan mo log in kay bash din hiya na ba nga pwede love na lang tayo na and I think being on different sides of the boat, exerting different direction of forces would not actually take us anywhere. Very well said. O good vibes lang gyud dapat, di ba? Correct. Good vibes lang jud ta diri dapat. Thank you so much for joining us. We learned so much from you this morning. Mga kapuso, atong bida na content creator sa social media o of course teacher sa Middle East, si Medyo Maldita. Salamat! Daghang salamat, Nico. Thank you. Sa BizTalk nakauban ni Cecil, ang kapuso recording artist nga si Kyril nga baguhay lang nakadaog sa Awit Awards. Misaad sa siya sa unsa pay angayang atangan sa mga fans sa iyang musika. Samtang ang sports medicine specialist na si Dr. Roel Dihanyo mipasabot kung nganong importante gyud ang pagpatuman gihapon sa mga health protocol sa pagbalik training sa atong mga atleta ug mga magdudua. Bisan sa hulga sa COVID ang ayan gyud gihapon nga mapabilin ang kapiskay ug kahimsog sa panglawas. Og pampag good vibes mga kapuso, good vibes lang vlogger nga si Medyo Maldita nakauban nato nga mihimo og talagsaon nga pamaagi, pampalingaw apan paghatag sab og pagtulunan labi na sa mga kabataan. Ubay-ubay na mag content sa social media karon sil pero makalingaw nilang gibuhat nga sa sadya nga pamaagi makakap-on ka. Mao, very relatable ug haom kaayo ilabi na ang kabataan karon, di ba? Online naman jud sila magpangita og mga ideya ug of course mga lessons. So haom jud kayo ning gibuhat nila. So kung ma-simplify nimo ang lisod nga pamaagi sama ni mga science nga mga principles, mas maayo gid, mas dali makasabot ang bata. Sakto, oo. Sus, kung naapa lang ni sa ato ang panahon sa una. Tinood, makatabang gyud ni. Oo. Busa mga kapuso, haom kaayo kining words to ponder nga among ibilin kaninyo karong buntaga. If you are not willing to learn, no one can help you. If you are determined to learn, no one can stop you. By Zig Ziglar. Og sa mga gustong mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa mga official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat kapuso sa inyo pa nga pagsalig, pag-uban ka namo matag buntag. Dugang impormasyon pa ang dalit namo kaninyo mga kapuso. So tutok lang every morning dinhi sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.